Padayon nga gipahibalo ni Mrs. Florisa Ducuyan, ang usa sa benepisyaryo sa sericulture program sa Provincial Agriculture Office, nga ang iyang rearing house o silkworm farm nga nahimutang sa barangay Anii, lungsod sa Claveria, Misamis Oriental, ang nahimo nga gamay nga tourist attraction sa ilang dapit. Dugang ni Mrs. Ducuyan nga anaa kini sa ikaduhang cycle sa silkworm rearing o pagbuhi niini o gipasabot ang dako nga benepisyo sa sayon nga pagbuhi niini. Niadtong Oktubre 9, 2020, may bisita sa Silkworm Rearing House ang chairman sa Komitiba sa Agriculture and Food Security sa probinsya na si Sangguniang Panlalawigan Board Member Frederick Eric Cu. Sa iyang pagbisita, nakadaig si board member Cu sa mga benepisyo gumikan sa pagbuhi sa silkworm human niya maistorya si Mrs. Ducuyan. Labihan ang kalipay ni board member Cu nga adunay potensyal nga dakong kita sa pagbuhi ug pagbaligya sa kukun sa silkworm nga dili lisod nga trabaho sulod lamang sa 20 ka adlaw. Mapasalamaton si Mrs. Ducuyan nga nabisitahan ni board member Cu ang iyang rearing house ug tungod sa iyang nakita nga kaayuhan nga dala sa sericulture o ang pagbuhi sa mga silkworm, giaghat ni board member Cu ang mga mag-uuma, labi na ang mga kababain-an sa paghimo niini nga dugang panginabuhian. Kung madugangan pa ang mga rearing house sa silkworm dinhi sa probinsya, dili lang kini magdala sa mga mag-uuma og panginabuhian, apan mahimo sab kining farm tourism sa lalawigan nga usa sa labing gipaningkamutan ni Governor Bambi Imano ubos sa iyang pamunuan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Gian Elbambo, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.